So, ready to eat na. Oh. Luto na, guys. Tamis ang sabaw. Fresh harvest from the sea. Amo ang kinukuan. Kininhasan. Ato aning tula tuwahon, tinula, gawing tinula. So sari-sari siya, guys. Papay octopus. Kugita, sa ba? Shell. Mga shell. Yeah. Kuan, sayangan ani. Mahal daw kayo ni tag 1,000 dong kilo ani niya. Kani nga klase. Sana siya nga klase. Si pangaani. Saang. Saang, guys. Dapat diri. Ito. Ya, ano pa ni? Crabs. Crabs is ilaw. Crabs. Nag-init na tagtubig para sa tinola. Ano pa bukalon. Kulang atong lamas pero lami gapon ni kay presko man ato ang lutoon. Nagun sa kalods. Wow. Ga. Kuan na siya. Kanang kuan unod. Andara unod Ang kalami. Gamay man. Unod dagka. Naghaha na siya. Naghaha na siya, guys. Nilaw, guys. Pangsagol tinula, guys. Hapit na, humutay. Hapit na maluto ito ang tinola, sari-sari, puno kaldero. Yummy. Swaki and limot masingan na eh. Lalo na itong kamunggay. Okay.